Wa mang guroy damang diri bay oy. Naman daw. Ano yung damang diri? Kaluta oh. Kayo milawa naw. Ano bayabas dito naw. Nalawa oh naw. Damang tong gibulong dili bayabas na unsa mang. Ay. Naw. Nakareb ako oh. Lapoy usa oh. Tog naigahay diri. Lawa. Wakwak man ron. Wakwak na. Kusuga man pero ingon sila kuno nga og kusog na kuan kuno. Layo na kayo anak kusog kayo. Tarong dahoy. Layo ra na. Mulo na tagdamang imo tong talon. Expert na ni ay kadlok. Salig ra iglaom. Ana man na. Wow, bahala ka ng abala ka oy, layo ra kay ka. Tarong di ba? Na kani ob dako kayo tuldukan. Aha. Na kay ba tuldukan ba na dako kay ba na. Layo pa ron, layo pa ikadlok, layo pa ron na. Sa daw. Layo na ba basing? Layo pa ron. Tutubangan ro sa. Wala pa ron ikadlok lagi kay lumutubit ang dako. Yan hinay na ba? Napatay ta ani ron bisig. Ikaw manggod pasagad ron ka. Halos tubangan ron ba? Damang nya. Nanas to. Ginamit natin kang nanas ko dulo. Kupting mo kay tulugod. Ikaw may mag. Tay na. Kita na tani mo dire. Tuloy mo sa tao. Bakit ka mo bilasay? Ha? Dali hoy. Pos ba pos? Pos, Brad! Pos ba pos? Nanay kontra o yawa ako nimo. Mo padulong pagkasa ka na tara. Tarong nga ba? Tarong nga kanabang nana unsa na ni o? Pawiri ba? Pawiri. Sa ka po koy. Pos. Hoy. Pos. Patapang mo bay. Hoy, kuan. Patapang mo kini. Kuan ka lang kuan. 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 Sumaning Nanapildi laman tao. Naman. Nay. Kuan. Awa po ng mga Hindi. buhakan Oy, ninyo. bay. Pre na isugal abato to pre. Taw pati isugal lagi pre na uno migdamang ba. Pagka-isugal ki habit magkanaan gani. Tabangin ni pre pati na to pre. Usa abat. Kadlaw ron ako nga nag-abat. Asa mo kita? Nalagi ko. Di mo moto dito sa babaw eh. Ay napildi ba Miss Emil? Basi ka na rong abat may paymontan ron namo ron. Ay ate, tinuod mo kita na bata. Puslan mo na pilde sa imip. Kanarag iawak ng kabata na. Tala. Nang asa maron we. Tas mo ta. Yawa ng abata na gaya aron. Suga abala oy. Yawa. Bring me about! Na. Ani mi napitag abal no ani. Pagunari pa. Asa napit? Ani to. Wala ba lagi? Yawa ng abata ni. Matay, wala man lagi. Ipanghilantan mo sa. Pero sakit akong til. Agay! Itumpa mo ni mo yate. Sorry. Buang. Sa ipanghilantan. No. Naraw na galayat-layat now. Hain! No. Ayawa na Ano naman sila direkta? Hala, tinuod yun ay. Yawa. Ay, bako din, abot. Pusila. Lah, uy, Nawala. dali na mo dito. Nawala. Apa daw? Asa ko? Pantay Ay, mo. matumba ko. Dali na ti. Dali na ba? No. Dali na ba? Nawala Dali na. Kisa yung ipangita. Asa naman ito kung mga kauban ko? Ginoo ko. Amahan na mo. Ay na ako sa mga langit. Daygon imong ngalan maabot ka na ako ang imong gingharian. Sara ba sila? What if nila ako mahimo jumbe? Asa namang guro itong hadagay? Agay! Taybay ni... Sakit kong tiyan bay! Ha? Diyan sa kahangin, malibang ako! Oo. Asa nang guro to bata to? Kadalian yung mga humaglibang Tabang! Kusuga mo dagan pantasmahan. Giluyar ako na pantasmahan eh. Ulis ako.
ginahawan. Wala ra ka pa akibay. Wala, kusog kay managan. What's up mga bro? Kumusta mo dia? Narapan mo dia? Narapan mo dire. It's time to shout out. So shout out day ko sa Malalod Confess og ni Ronce. Shoutout tayo ko ni Sherwin Bito Diguit, Mark Anthony Gaudiano Magos. Shout out. Shout out tayo ko ni Discovery Foods. Okay, Discovery Foods. Kani usapot ni Merix Vlog og ni Ruina Tano og ni Nestor Junior Alberto. Hello bro. Shout out niyo guys. Salamat sa paglantaw. Shout out ko ni Junrad Bustamante. Ulit Bustamante, lantaw ra mo sa mga video nga nanggikan karon. So guys, shout out pala guys ang grupo Southside. Daghang salamat. Apay lang shout Oh, out. dahang salamat sa gipaglantaw sa mga Southside. Shout out ko sa tanang Welcome. mga taga Dalakit. Labi na diri dapit shout out sa tuwang Treviva. San Treviva and then dira sa may dira sa may highway. Tanang mga pandya. Hello. Mayo. So guys, ayaw mo kalimot pag-subscribe sa itong YouTube channel o follow sa itong Facebook page, Malalod Vines. Daghang salamat. So, diri na namin taman, diri na namin kutob, diri na namin mugugod sa tang Budagan kaysa Malalod Vines. Always happy!